Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, Bag-ong Tuig, Bag-ong kinabuhi ug Bag-ong Paglaum ang dala niini. Ning buntaga mga kapuso, pangustahon ta, kumusta naman ang estado sa pagtabang sa simbahang katoliko ug mga layko dinhi sa Sugbo. Nining gusto na nga mo talikod sa bisyo sa gidiling drogas, kining Surrender to God o Sugod program nga gipasiugdahan dinhi sa Sugbo. Kumusta naman kini og ato sa pangustahon mga kapuso ang nagpasiugda niini nga nakadawat ra ba og pasidungog karong bag-o gumikan ning maong programa. Makauban nato mga kapuso ang chairperson sa Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu, Executive Director, Founder mga kapuso sa Sugod Foundation, si Ma'am Fe Parino. Good morning, Ma'am Fe. Good morning, Nico. Good morning sa tanang nagpaminaw ug nagtan-aw kanato karon ug malipayong bagong tuig kanatong tanan. Bag-ong kinabuhi ug bag-ong paglaom, Nico. Thank you so much for joining us, Ma'am Fe. Tinuod bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom. Unsa may giandam ninyo sa Surrender to God Foundation karong tuiga? Ang atong Surrender to God Foundation padayon gyud nino og samtang niagi ta og pandemic, nakita namo ang dako nga opportunity. So karon tuiga, Nico, ang atong Surrender to God mo expand na ta. Kaniadto kutob ra ta sa pagpahiuli sa ilahang addiction. Apan this year, praise the Lord, doon na natay mga partner nga mga companies nga mudawat nila. So amo na ni silang karon tuiga mo offer na ta og mga livelihood, skills training og naamo na pud tay giandam nga mga kompanya nga atong gi-partner aron sila nga interested mo trabaho makat-on og ilahang skills, mahimo na sila makatrabaho. So makomplete na gyud hopefully ang ato ang intervention para sa drugs, no, maulian sila sa ilahang addiction, and then mabalik ang ilang dignidad sa ilang pagkatao, ang pagsalig sa pamilya, ingon pagsalig sa katawhan. Ang importante gyud ani ang pag-surrender nila sa Ginoo kay bisag unsa pa ni ato i-offer ni kung kulang ang ilahang pagtuo, kulang ang ilahang pagsalig sa Ginoo, mubalik ra gihapon sila sa bisyo. 2016 ninyo ni Ma'am no nasugdan kining Surrender to God, pagtabang nato sa mga kini recovering addicts. How has the program grown through the years, Ma'am Fe? Naka-take off dayon ta pagka 2016. Apan sa dihang ang gobyerno kanang nana siya ihang kagulingong programa dinha sa matag barangay, mao na nga nihinay pod ang ato ang programa diri sa Surrender to God. So during that time pag hinay diri ning sud na ta sa mga prisuhan kay daghan naman kaayog mga drug addict to sa prisuhan. So didto na sad ta ning concentrate sa prisuhan. Apan during pandemic nagtuo mi nga hinay na ang drug addiction, no, kay daghan na biya kay nagtabang ani nga programa, especially di sa mga community based rehabilitation program sa barangay. Apan na surprise ko nga bisan lockdown, daghan ang manawag namo nga kanusa ang sunod nga seminar kay gusto sila magpatabang, gusto sila mosulod. Sumuna nga last December nagpasiugda ta og ika-19th nga batch, December 26 to 31. So naa sila bag-ong kinabuhi karong tuiga. What is in store for them, ma'am, kung dunay mo plano mo enroll or mo avail ani nga programa, ma'am? Unsa what will they undergo? Information po sa atong mga viewers nga tan-aw karon. Number one, willingness. Unya, kung willing sila, tabangan yun na mo. And then, first, doon na sila spiritual o psycho-emotional intervention. Meaning, pasabton sila kung unsay nahitabo silang kagalingon, unsay nahitabo silang utok, unsa ang addiction. Kining first 2 weeks, kuan yun ni siya kanang intensive nga intervention para pagpahiuli sa ilahang addiction. Then, after ana, kinahinayan na namo sila og tudlo og mga technical skills, no? Apan padayon lang gihapon ang gitawag nato nag soft skills or life skills. And I've seen you cover this story many times na sa una, ma'am, nga kadaghanan sa inyong mga graduates mura nagnahimo nimong mga mura na nilag second mother sa imong pag-agak jud nila sa kabag-ohan. Tinuod na ni kay kanang makakita man gud sila og kanang hope ba. Ako honestly sa kadugay na akong makigistorya anak nila, sayo na lang kay nako sila pakumbinsiron, kasayo na nako sila paangkunon sa ilahang bisyo. Unlike tingali sa wala gyud experience or makita man sab gud na sa sincerity tingali ba kung unsa ba ni ilahat, bitikon ba lang ko or tabangan gyud. So tingali nakita nila nga kinasing-kasing sa ni atong pagtabang, mao na nga dili gyud sila magpanagana bitaw. Unya yes,
dako kaayo ang impact kung naa sila tan-awon nga somebody nga makatabang nila, sigurado gyud nga dili sila pahimuslan, dili sila binuangan, kun dili kinasing-kasing gud sila nga tabangan. Kiting sa National Search, ma'am, for Hometown Heroes sa Benito and Catalina Yap Foundation, usa ka sa napili, ma'am. Kumusta? How was it like? Unsay reaction nimo? Okay, I was so surprised that sa tanan nga mga impressive kay mga programs, they chooses me as the winner for that award. Maybe because then I realized nga naman nga mga cancer, mga blood donation, mga solar system, mga homeless, but they choose drug addiction. Then only then that I realized nga dili gyud ay tinuod sa yon, especially when this was affirmed by Santo Papa when I visited him. Nga gi-explain ni Father Janjan Limchua to Pope nga this is the advocacy that we're doing. Ingon gyud ang Santo Papa, this is very important. Continue that. So in other words, it affirms kaning Hometown Heroes Award is an affirmation that drug addiction is not should not be taken for granted. No, it is part of our society that needs to be addressed. All right, to cap this off, Ma'am Fe, sa mensahe nimo sa mga tanaw nato, siguro dunay sila kaila or kauban ba sa pamilya nga gusto nila nga maka-avail sa programa or gusto nga musuporta sa Surrender to God, or sila imong mensahe nga mahatag sa mga viewers nato karong buntaga, ma'am. If you feel nga ready na ang inyong sakop sa pamilya to stop using drugs, don't hesitate to call us, no? Surrender to God. You can find this on Facebook. Surrender to God. Surrender to God. And for those who are willing to help, this will be an opportunity for you to be blessed, no? Kay daghan kaayo ang nagkinahanglan karon, og matud pa nga ang Ginoo anaa kanila ang nagkinahanglan, especially those who cannot help themselves. All right, thank you so much. Happy New Year kanimo mga kapuso, ang atong hometown hero si Ma'am Fe Barino. Daghang salamat, ma'am. Salamat, Nick. God bless. Happy New Year. Happy New Year.